Welcome back mga kapuso! Nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. Subay nining Philippine Heart Month sa nato ang importansya sa pag-atiman sa atong kasing-kasing pinaagi sa atong pagpakiginabi sa usa ka eksperto. Let's watch this. Nasayod ba mo mga kapuso nga gawas nga naila ang buwan sa Pebrero nunod sa Valentine's Day, gideklarar usab ang tibok buwan nga Philippine Heart Month. Matag tuig ang grupo sa mga cardiologists adunay lang laing tema nga gipagawas agyog pagpahinumdum sa publiko nga ampingan ang atong kasing-kasing. Ning tuiga, giselebrar ang Philippine Heart Month nga adunay tema sa masustansyang diet, active lifestyle at ehersisyo para sa healthy na puso. Apan bisan pa man sa mga programa nga gilusad sa hugpong sa mga cardiologists, ang heart disease mao gihapon ang nag-una sa talaan sa Philippine Statistics Authority niadtong 2022 nga leading cause of death. Ug subay ning maong topic mga kapuso makauban nato sa programa karong buntaga sa cardiologist Dr. Caroline Co. Fermin. Mayong buntag doktora, welcome sa programa. Good morning, Nico. Good morning. Thank you so much. Thank you for having me today. Daghan sab kayong salamat dok, ug for sure daghan mig makatunan kanimo. Leading cause of death kuno dok ang mga cardiovascular diseases, mga sakit sa kasing-kasing. Yes, in the past years, last year, it's a leading cause of death. Number one yun siya nga cause sa kamatayon, not only in the Philippines, but globally, Nico. May agi na ang COVID dok, pero nag-una gyud gihapon ning Nag-una gihapon ang sakit sa kasing-kasing as a reason for dying sa atong mga Pilipino ug sa around the world. so may nakaingon ani dok nganong top cause of mortality man ni. Most likely because it's a lifestyle disease, no? So, daghang rason nga nung mo cause og ischemic heart disease. That's what you call the first or the foremost reason for dying, no? Ang most common gihapon ang pagbara sa atong mga ugat nga nagsupply og dugo og oxygen sa kasing-kasing, or we call it coronary artery disease. You were saying dok lifestyle ni siya nga disease, so nara gyud ni sa atong pagpakabuhi sa unsa atong mga gi-practice day to day. Yes. So, naatay mga risgo, no? Mga risk factors nga makapakos, nga makapasaka sa ato ang risgo or sa incidence sa coronary artery disease. So, ang pinaka-common gihapon kining associated with our lifestyle. So, sa kanang mga risgo nato naatay pwede natong mausab. Naapod tay mga risgo nga dili gid nato mausab, no? So you might be interested og unsa man yung mga risgo nga di na gid nato mausab. Isa is kung natay kaliwat. Okay, kung natay kaliwat di naman na nato mausab. Ang isa kung lalaki mas taas ang risgo kaysa babaye. Pero kung sa babaye maabot na ta around menopause, then musaka na pod atong risgo. And the fourth would still be advanced age, no? Kung mas matiguang ta, mas taas-taas gyud atong risgo. Now the next would be unsa may atong mga risgo nga pwede natong mausab. Kay naatay mabuhat, no? Aron nga maminus gyud ang atong risgo. So one would still be cholesterol, no? Taas nga cholesterol. Another one is the presence of diabetes and hypertension. And then number 4 is smoking, nicotine, no? Unya ang ikaupat is obesity or kanang dako ta og timbang. So these are 4 risk factors nga makapasaka sa atong risgo for cardiac diseases. Ug tungod kay na kanang risgo dok, pero ug ikaw gusto kang maglikay simbako sa ill effects ani unsaon man nato dok, unsa atang angayang buhaton. So maayo kay na nga pangutana Nico, because dili ni siya ingon nga wa tay mabuhat. Naatay mabuhat to limit or reduce our risk for coronary artery disease nga malikayan ni siya, or at least dili sayo mahitabo, no? So one is ako lang i-simplify aron mas dali masabtan sa atong mga sa inyong audience, no? One is to really look at what you eat, unsa may atong gikaon. Number 2 is mo-modify ta sa lifestyle because it is still a lifestyle disease. Unya number 3 is still preventive consultation. Samtang wala pa ta natapti sa sakit, magpakonsulta na ta, no? So ang first akong giingon is more of the diet, no? So unsa may atong likayan mo nay kumun kaayo nga pangutana sa atong mga kaigsuonan. One is cholesterol, tambok, fat. Ang lechon lami kayo pero in moderation, no? In moderation pwede pero in moderation. So tambok, fat, mantika, prito-prito, okay? Asin, no? So less on salt, salty food. Okay. Unsa may atong pangitaon nga mga pagkaon.
ang heart-healthy food, fruits and vegetables, fish, and less on the meat and red meat, and then less on processed food. Sama karon sa mga sausages, bacon. Hotdog. So, ang majority gyud sa pagkaon should be fruits, vegetables. Wala tay limit dihang dapita, legumes, and then fish. And then kung meat, pwede ra, pero minusan. Okay? Especially katong processed nga meat. Okay. And then sa lifestyle, mo tanaw ta nga kung manigarilyo, undang. Okay? Kung wala pa na nigarilyo, ayaw sugdi. Kung pwede minusan, mas maayo nga maminos, hantud nga maundang ang panigarilyo. Okay. Exercise is also very important. Okay. Exercise. So, ang atong recommendation sa exercise is about 30 to 60 minutes a day. A day. So, if dili na to pwede kada adlaw, mga most times a week. Okay. So, So, natin mabuhat yun, Dok. Pwede yun natin ma-prevent. May nantang silver lining, ani, Dok. yes, pwede gyud siya. So next will be the preventive care, no? Get yourself checked. Ang recommendation nato karon by 30 dapat nakita na mo og doktor bisag wala pa tay gibati. Okay? Unya, just to see unsa may atong mga risgo. Unsaon pag-manage sa risko to get professional recommendations and to give medications if it is necessary. Lakbit lang pangutana gikan sa studio kaganiha, Dok. Heartbreak ko no, Dok, makakos ba ko nag-heart disease? Ay, sus. Sana sa makakos og heart disease, kanang broken-hearted. So, ni atong Valentine's Day, basig daghan tang mo increase atong pasyente, kay daghang broken-hearted. No? So, it can cause, maybe not a deadly one, but kung pasagdan, basig maabot sa kamatayon, no? So, kana. So, heartbreaks may contribute to heart diseases. Doc, thank you so much. We had fun talking to you og very insightful. Daghan kay may nakatunan og hinaut sab nga atong mga kapuso, Doc, makakuha sa mga input sa atong conversation this morning. Thank you so much, Dr. Salamat for joining kaayo, us Nico. pagpaambit sa mga expertise. Mga kapuso, Dr. Caroline Kopfermin, cardiologist.